Basahon diri sa Salmo 8 ug apo kining basahon umusunod lang kamo sa Ginoo. Atong pamanandungan ang pulong sa Dios. Nagaingon diri ang himaya sa Dios ug ang bilis sa tawo. Ang Ginoo nga among Ginoo pagtahalangdon sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sangko sa kalangitan ang pagdaig sa imong himaya nga giawit sa mga masuso ug kabataan. Gipabarog mo ang imong gahom ug gisamta o gibuntog mo ang imong mga kaaway. Inisudong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan o kabituunan nga imong gipahimutang. Makapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siyag bilin? Ug nganong imo man siya amumahon nga tawo ra man siya? Apan gibuhat mo siya nga ubos nagdiutay kanimo o gipurong-purungan mo sa himaya o kadungganan. Gihatagan mo siya gahom sa pagmando sa tanan mong binuhat. Ang tanan gayon imong gipailalom kaniya. Ang mga karnero o mga baka, ang mga mananap sa kalasangan, ang kalanggaman, ang mga isda o ang tanang mananap sa kadagatan. O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon gayon sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong ug akong gihangyo si Pastor Samuel Kitoriano sa pag-abli sa pagkadlong ang sa panimbahan. Lahi ko ikaw, mahal mo ang Lord. Ikaw Ginoo, akong tanan. Kanimo, gaduyog, nagahatag kibig ko sa ngalan sa karong oras sa Ginoo. Ayon ako imong bendisyon kailangan tanan, ayon ang puso, ayon manakubon. Ikaw kami padayonon, Dios pangalagad kayo Ama. Ang tanan Ginoo, isalig ko tugan ang pangalan ni Jesus.
Amen. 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 Hallelujah. O katutal sa itong mga pagdayag nga pagkadalhon ni Brother Inti Kitoyan.